So karon magsorbita sa mga kabugangan diri sa mga tambo. Abi na ko diri sa Amerika og wala bugang, wala ka nang himuon og kuan ba nang silhig ba nga lanot sus kasi sa akong agtang pastilan. So tan-aw nato diri naibugang tanaw na diri ang nakanindot lang diri kay may mga tae kita kag kabugangan dito sa probinsya agboy may ba tambo ba may tae dayon sorry sa mga nangaon yeah yun ara ang tambo man di ba mo man himon nga kuan ang silhig di ba pa ako isa kaya akong kandong isampung na ako sa akong agtang sinaw so ingon anira o di ba so mag-asa pa man ta dahil kayo sila, oh. So, manegosyo siguro ko no, manghimo ko. Sige. Mura pa ni siya. O, paminaw na ko ani niya kay. Mura ra ni siya og ibuwad. Nya, himong silhig. Pa kung malaos na siya, di silhig na kay silhig. Basta murag mao ni. Muna siya kanang himog lanot na silhig. So, dito mo tong na. O di mo makita ang silingan, ato arang silingan ta sa unahan. So, mo ato ta dito, mulahag ta dito sa unahan. Ako ini trabaho ani. Mamayong tambo matitas unahan tanaw na tuog say na dito masuroy tas kalasangan ikaw ang aking pag-ibig abrakadabra makabawas ang init sa akong bugang. A few inches later yung tagari sa kalasangan inig hapit ng winter mga upaw na ni mga dahon. So atong enjoy mintas ang mga green na dahon sa kalasangan atong i-enjoy mintas wala pay tingtugnaw kay kung tingtugnaw na ang mga upaw na sila. So hindi na sila nila. Wala ka tagamay. Ano sila yung sarili may ilang garahe may ilang balik kung dito wala sila diha. Ano naman kita mga aspect nata so story ta dire ito mo na silingan na mo kaya nakita mo na silingan sa iyo so masorbita sa akong kabanangan dire charot o muna ang kuan gitawag nga country dire sa Amerika ang kamino patag ang bukid mga pribadong properties kana pero naka sa city at hindi po kayo sabang sakyanan pero 20 minutes away lang sa city dire mo ni ang among tarang balay o gamay kahit ang pero malipayon niyo nagtuyo bahala damay ng bahay malipayon niyo ako dire mo na ang tagyan na among sino kung kayo sila obsis kayo sila nataran gusto nila ugan ng hawan dito na so ay tagad tuyo daghay ka ng apan dire ba tarong apan oh kita ra ba kung na video aning apan nga mandakop daw tag apan be kaon ba nila kaon nilang apan makaon dai ning apan makaon dai ning apan kaon dai ning apan be ato ning kaon be uy di mo ko dakop be nara so magdakop-dakopan sa misa apan ha dako na tong apan dakop tag apan be tumban ni wengen ada ko pugas kan tumba man kasama ra po ni mga apan daghan kayo sa asa ba to ako nakita ani ba sa Thailand man siguro mga on sila apan pero sa bata pa ko man nakupug apan ako rang duaan pero karon di na ako kadakop di na ko kadakop bulaos naman ko karon di na ako kadakop apan bahala pug ang apan ka diha be tani daghan na lagi kung mo ni kalasangan di bahala kang apan ka diha kamubuon ra ka mo ni ang kalasangan namo dire daghan siguro ko ani no mga daghay usa diha namo yo mani dire so mo ni gipakita na ako sa inyo ang kinabuhi na ako dito sa Amerika grabe kalaay pero malipayon bahalag laay basta malipayon lang gihapon I mean mingaw ba pero malipayon gihapon niya kauban ako akong anak akong bana diba so mao ni among gipuy-an dire mo ni sa among gipuy-an dire sa kare pero na mga apan di ko kadakop di yung kadakop bahala po ng mga apan niya di po na ako sildak po siguro no kay luoy po nanginabuhi na po na sila ila so
balik na ta sa balay. Balik ka sa balay.